Mga kapaglaom, Ezra Benson once said, without Christ, there would be no Christmas, and without Christ, there would be no fullness of joy. Could it be, no, sa atong kabisi karon og pamalit og pang-prepare para aning dako nga okasyon karong 25, we're forgetting the most important person that our attentions must be on. Mga kapaglaom, are you forgetting the reason of the season? Basin baya nga sa atong kabisihon, sa atong aktibidades, sa atong pagsuroy-suroy, sa atong pagpangaon, atong ikalimtan, nga Christmas is not about food only, it's not about travels or tours. Christmas is about Jesus Christ and what He has done for us. Busa, mga gala, dinhi sa atong programa, atong tukion, o kung doon na mo yung mga komentaryo, mga pangutana, hinaot kamo makisalmot sa atong programa dinhilang sa Tuburan sa Paglaom. Ang kinabuhi usahay dili masabot. Usahay buot mo nang mupalayo. Palayo sa kagkubot. Palayo sa mga hulga sa matag adlaw. Palayo gikan sa mga pagsulay ug kalaay. Sumala sa kasinatian, bisan unsa pa kangitngit ang kagabion, bisan unsa pa kabugat sa imong lulan. Magasubang ang adlaw sa bag-ong kabuntagon, sama sa kahayag sa anak sa Dios nga nagadanag lamang diha kanimo. Dala ang bag-ong kahayag, bag-ong higayon o bag-ong paglaom. Mayang gabi mga kapaglaom. Ani nasab kita sa itong programa, matag Domingo, alas 8, kutob alas 9 sa gabi, ang Tuburan sa Paglaom. O amo kamo ginauhag, kung kamo adunay ikatampo sa atong paghisgot, sa atong topiko karon, isulat ang inyong, o ipadala ang inyong mga komentaryo o mga pangutana diha sa Facebook, okay? Hope Channel South Philippines. Unya, ako sa diay timbayaon ang akong mga higala gayud diha sa Iligan City. No? Dito na ko ganiha gikan siya, no? So kadtong Friday evening, kutob ganiha tungod kay dunay estudyante nako nga pastoron nun nga atong gikasal. Sa ako silang timbayaon, no? Si Izarnel Nerl Montero o ang iyang hinigugma nga asawa si Sarah May Dumasya, no? O ang ako pong makauban sa buhat sa una, sa diha pa ako nagtrabaho, no? For 13 years yan. Gani, diha ko nakakita og asawa, diha ko nangatao og mga anak. Okay? So mga Iloganon gina sila. Ako rin dili Iloganon. Anyway, akong na-meet sila ganiha sa kasal. Lipay kay ko, no? Akong mga kauban sa trabaho, silang... Reunion na ito. Yeah. Sir Carlos Morente, kang Dr. Roger Lopez, o kang Mr. Rick Kiruela, Pastor Dan Gorderama, Sir Bernard Dimol, o iyang asawa, si Dr. Laila Dimol, ang atong nutritionist. Unya, ako mga estudyante sa Mountain View College, nga diha naga-duty karon sila pagka-pastor, si Pastor Marvin Balorog, iyang asawa, si Dayan, banpod si Alger Silang, si Roland Sihaan, o uban pa nga ana diha sa Iligan City. No? May gabi kaninyo, o ginaot kamo nagapaminaw o nagalantaw nining programa. Okay? Yes. Now, Sian, anyway, naman ta sa panahon sa Pasko karon, no? Although dunay kausaban sa atong sa ulog karon tungod sa COVID, pero ang espiritu na gyapon, okay? So niadtong miaging duha ka Domingo naghisgot ta tungod sa Pasko, no? Gani si Ma'am Jade Sorinyon. By the way, no, Ma'am Jade, hi kanimo diha. Okay? So si Ma'am Lucy June po, Lantaya. Yeah. Ngatan mo, Pastor Lantaya. Okay. So anyway, si Ma'am Jade sugod sa paghisgot tungod sa Pasko, labi na ang kagikan ini, no? Ang origin o yang gipasantop kanato nga kini may gala adunay di malimod, no? Nga aduna siya pagan background. Yes. Okay? So last Sunday pod ako paghisgutan nga tinuod ang Christmas dunay pagano nga background or historical context, but we still believe in the spirit. Yes. Okay? And ang awhag nato is we should celebrate Christmas in a different way. For example, kanang sobrang
palit na ito, sobrang gasto, okay? May paihatag na sa mga tao nga gakalisod. Another one, nga our Christmas celebrations must be about Jesus Christ. Yes. Okay? And third, kung maghatag tag gasa, dili ta mga ugasa nga dili makapaspiritualize sa atong gidagaan, ano sa pagyod, dili ta maghatag sa tao lang nga na ikabalos ka nato. Kaya sa imo gud ito nga calculated goodness. Yeah. Kinalkulan na ba? Kinisyantel tagahan ko na kay kabalo ko balos gini. No? Dito ta mahatag sa mga tao nga wa gi ikabalos kundi pasalamat lang. Kaya ang ilang kalipay, you know, when you make people happy, natural happy po ka. Yes. Muna is a spirit of Christmas, ang diwa ng Pasko ko, no? Okay? So ikaw siya, sa mo mga nagpabilin si Muno na about sa atong discussion. To be honest, Pastor, as a young person, kanabitang when you go through the holidays, you become so overwhelmed na you do not really pause for a moment and study what we're doing. Kanabitang marag, mo stop sa takay, tunaan nato, usa na ba niya itong ginapambuhat? And then when Pastor James Lee asked me to do the script also, and then I reviewed... That's AY. Yes, and I have reviewed your discussion last. It really has this pagan origin, and that was very striking for me. However, as a Christian as of today, no, we cannot dili man ta pwede nga mupalayo, we exclude ourselves, and dili man magkuha na kainan, dili di ay. We still be there para ani nga celebration, pero we will ipakita nato unsa gyud ang yang essence. Yes. And dili ta pareha na din sa kalibutan o ginapangbuhat, especially ani nga occasion. So karong gabi mo igala, ato pang dugangan ang paghisgot niya na gani si Sean, dili po sige andam nga fast facts, no? Kung unsa gyud ang angay natong buhaton sa Pasko, okay? Kinsa atong focus, of course, kabalo naman ta, no? But let's emphasize it some more, okay? So, what else do you want to say, Sean? Yes, Pastor. So I would like to greet atong mga kapaglaom nga kauban nato sa Facebook karon. And I would like to mention their names. We have Mercy Pilongco Barbosa, we have Flora Augusto Macalam, we have Grace Gonzalez Bongato, Vilma Trigo Mondehar, John Cruz, mayong gabi po dira sa imuha kapaglaw, Melvin Abilidas Bracero. We also have Emma Baliker Carubias, mayong gabi po sa imo dira kapaglaw, Perlita Pinky Eugenio Balsita, Alimuel Petalar, daghan jud ubay-ubay ang atong mga kapaglaw makauban dira sa Facebook and sa YouTube. And so karon mga kapaglaw, let us not forget the reason of the season. And Pastor Adil, Doc Adil will elaborate kung unsa ba jud di ay ang rason nganong atong ginaselebrar ang Pasko. Pastor Adil? Yes. Okay, mga kapaglaom, karong gabi, atong paghisgutan ang object, no? Ang tumong gayud sa atong mga selebrasyon. Of course, we know already, no? So, we should know kinsa ang angay natong pasidunggan panahon sa Pasko o nakailabag ita niya. So karong gabi may gala, ang akong presentation is not so much scientific. Okay, in the past episodes here sa iyong nasayran o iyong napanidaan, gasigitag utingkay sa mga scientific proofs or basis sa atong paghisgot. Pan karong gabi, it's more experiential. No? It's more of a testimony may gala. No? Kung unsay kahulugan ining Pasko kanako, labi na sa tao nga atong pasidunggan. Okay. Now, let me begin with what St. Paul has written to a young pastor, no? Si Timothy. Matod pa niya, I am not ashamed, for I know whom I have believed. Igala, San Pablo, kung imong mahimduman, no? Nag-anto siya, gipriso siya sa kadaghan, ginabato siya, kikastigo sa mga igala. No? Kani, anytime andam siya nga mamatay siya. Panmato pa niya, I am not ashamed, for I know whom I have believed. Igala, muna akong pivotal point. Muna ang sinugdanan sa akong pag-isgot, may tungod sa kang Kristo Jesus. No? Do we really know whom we believe? Daghan kanato, labi ng mga Kristiyano, no? Gaangkon nga atong Dios si Kristo. Nga ato siyang higala. But again, do you really know whom you believe?
nakailabagid ka sa imong gituhan. Okay? Naunsa ang pagkamahinungdanon sa pag-ila kang Kristo Jesus. Niya may galan. 1:17, no? And this is life eternal, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Ug atong hubaron sa akong sinibuno may galan, no? Kinabuhing dayon kini nga sila makaila kanimo ang matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Sa ato paigsoon ang pag-ila sa Ginoo o sa iyang anak nga si Hesukristo nga iyang gipadala sa kalibutan aron motubos ka nato, musangko na sa kinabuhing dayon. Ing ana ka importante may gala ang pag-ila kang Kristo Jesus o pag-ila sa Ginoo. Busa may gala, let me go back again. Do you really know whom you believe? No? Nakaila bagid ka sa imong ginatuuhan. You know, kining gagawing bata, ngano sila dili mahadlok kung sila kauban sa ilang amahan o silang inahan. Because they know, right? Kaila sila sa ilang ginasaligan. Busa may gala, we should always ask that question. Kita mismo sa atong kugalingon, no? Ako ba gyud nakaila sa akong ginasaligan? Or basig, tuo lang? Okay? You know, akong pasalig kaninyo mga higala, God can be known. Atong mailhan ang Ginoo may gala. Siya mismo buot magpaila sa iyong kugalingon kanato. Okay? Now, niya ipipila ka punto nga akong idalit kaninyo. Una, God reveals Himself. Ang Diyos mibutyag sa iyong kaugalingon. In other words, knowing God is basically coming from God. Ang pag-ila kaniya, nagsugod kaniya. It is His initiative. Take note. You know, ang tao, kung pasagdan lang, okay, dili gyud magpakabana sa Ginoo. Wagi pagtagad sa Ginoo. And so God has always been in the act of what? Introducing Himself. Gapaila siya kanato. That's premise number 1. Muna itong una na umigalan. No? Ikadua, no? Ang atong pagkasayod sa Ginoo, mo sangko lamang kutob sa iyang tugot. Sabta niyo may gala? Sa ito paigsoon, kung asa kutob ang Ginoong paila ka na to, diha na po kutob atong pagkaila niya. Na ay limit, in other words. Okay? Sa ito pa, daghan pa nga bahin sa Ginoo, nga wa na ito mailhi. Daghan pa, mitungod ka niya, nga wa na ito masayri. Our knowledge of Him will only go as far as He reveals Himself. Okay? Another premise. No? Dili igo ang pag-ila sa Ginoo. Okay? Apan ato siyang ilhon gayud sa personal. Okay? Now, sa English iksoon, it is not enough to know about God, we must know Him. Now, unsay kalihaan sa about Him and Him lang. In other words, about Him, may tungod kaniya. O knowing Him, that means it's very intimate, very personal, mga gala. Okay? Now, daghang ka na ito, nakaila sa Diyos, tungod lang sa atong nabasahan sa libro, o tungod sa atong nadunggan, mga gala. Now, I invite you to know Jesus Christ personally. Okay? Sa diha nga paagi, mga gala, ang atong Pasko, mahimong more, mahinungdanon, mahimong more meaningful. Okay? Yan pa, book knowledge is not sufficient. Ako nagsulti ka ni mga gala, no? Daghang ka na ito, theoretical ra kaayo ang atong pag-ila sa Dios. Dili personal. Okay? Now, I'll tell you later unsay pasabot sa personal knowledge. Okay? Then, niya pa, no? Sumpay magila, our knowledge of God must be personal. Okay? Dili ni mo na mapasa sa uban. It must be relational. What is relational? Doon na kay relation kaniya. It is experiential. Ato siyang mabati, ato siyang ma-experiensyahan, mga gala. And, what else? It is progressive. Nagauswag sa katuigan. Okay? Now, akong gina-example kanunay, kining kami niyon ba? No? Like sa ako, may gala, no? I'm sorry kayo. Ako lang ma-illustrate o magamit nga example kundi ang sa akong asawa. Huwag mo kaling asawa, no? Sa adlaw sa mong kami niyon, may gala, kami nagbarog sa duha ka pastor, no? O nag-aido-aido mi. Okay? Nga naman, kay nag-ilhanay na mi. Sa among panag-uyab, sa duha ka tuig, nag-ilhanay na mi may gala. But, after marriage, after wedding, sa among kami niyon may gala, daghan pa ang among pag-ilhanay. Daghan pa ang ako na-discovery, may tungod kaniya. O siya po, daghan po nakita ka na ako tingali nga, nakapasurprise kaniya. Okay? See that? Now, that's what we call progressive kind of knowing. Right? Kahita po na sa kami niyon, nag-progress, niuswag. Nagkadako ang inyong pag-ilanay, o hangtod nga,
magsinabtanan mo bisan pa walay mga ito nga mga verbal languages, no? Ito nga mga non-verbal ba, no? Kanang wala ginalitok nga mga mensahe, masabtan na kanang ilanay na mo magala, no? Makasabot na siya kung gigutom nako. Kasabot pud ko kung nasuko na siya nako, is that? So nga na igsoon gito nga progressive. So our knowledge of God must also be what? Personal. Dili mapasa sa uban, dili makuha sa uban. What else? It is relational. Doon na tayo relasyon. Ha? Sa atong pag-relate kaniya, the more ta siya mailhan. Sa pagyod, experiential, ato siyang mabati igsoon. Sa atong kinabuhi, matag-adlaw. What else? Progressive. Again, why am I emphasizing this? Kay tungod, ang atong Pasko, taphawra. No? Christmas come and go, apan, in the end, wala na tabo magala. Yeah? Walay meaning. Igsoon, no? Hudya ka lang, or kalipay, or kaon lang. No? I invite you, Paglaum, no? Let's celebrate Christmas. Sa pila na lamang kaadlaw, banching ko na. Umana atong gituan nga Pasko gyud, no? Even if we do not believe that entirely, what ang ita kasiguro mo pagin adlaw na tao si Kristo, but in the spirit I believe. Gato ko sa espiritu sa Christmas, but I hope we will celebrate Christmas this year. Kay very memorable magala, no? COVID time. First time nga nag-Christmas tanga mingaw tingali, but mahimo sang bibo gyapon kun doon na tay life-changing moments. Okay? Life-changing encounters with Jesus Christ, who is the real object of Christmas. Okay? So, how do we know God? Okay? Prayer is one. Okay? Sa atong pagpakigbisog sa Ginoo pinagi sa pag-ampo. Kanang bitong sige tag-ampo, nya murag wa gatubag ang Ginoo, ampo pag ito magala, diha ta makaila sa Ginoo. Okay? You know, let me tell you this. Prayer may not change circumstances. Prayer may not change the people we are praying for. Tingali, doon yung mga tao nga atong ginaampuan, nga mausab ang ilang kinaiya, mausab ang ilang kinabuhi. Tingali, wag yapon, after pila ka bulan or tuig. But you know, based on experience, prayer may not change situations, it may not change people, but at least it will change you. So, unay pinakagwapos pag-ampo, no? Ang imong attitude sa tao nga imong ginampuan, nausag na po. You become more tolerant, you become more forgiving. Sa imo na power sa pag-ampo igsoon. And the more you know God through prayer. Okay? Second, reading His Word. No? Pagbasa sa iyang pulong, ang Holy Bible may gala. No? Diha ta makaila kung kinsa ang Ginoo. No? Unsa iyang pamaagi sa kinabuhi sa mga tao. Sa unsang sitwasyon siya nagalihok magyala. So, and much more we know, ang tumong sa Ginoo is always for our good. Okay? That's what I get when I read His Word. So, we know God through prayer, through reading His Word. What else? Through our corporate worship. No? Kanang magsimba ta mahigala. No? Uban ka na to, dunay worship sa balay. Buntag gabi. Uban gani udto na pagyud. No? Then doon na po tayo worship sa kauban nato nga mga kaigsuunan. So diha po ta makaila sa Ginoo naman. Kay doon na po sila mga experience nga lahi pod may tungod sa Ginoo. That's why you know, one of my favorite parts, no? Sa akong pagsimba igala, kadto na mga magwali nga dunay i-share nga mga testimony nila, ilang mga personal encounters with God. See? Madasig ko, no? Kay wala na sa ako, lahi pod ako encounters Ginoo, you know? God is very what? Very specific, He's very personal, and He relates with us individually. Muna lain-lain tayong experience sa Ginoo igsoon. Kapag laom lain-lain tayong experience sa Ginoo. Manang ganahan ko maminaw. Okay? So diha, makita ang beauty sa gitawag nga corporate worship. Doon ibang mga tao, madili na makig-relate sa simbahan. Tingali because of their disappointments or discouragements. No? Tingali, nangluod sila o napasakitan sila may gala. Okay? But remember, there is strength in fellowship. Okay? Ayaw putla ang imong relasyon sa pundok sa Dios may gala. Okay? Diha ka malig-on. Daghan mo experience nga naa sa bang mga tao nga wala kanimo. Okay? Now what else? Through witnessing. We know God when we talk about Him to others. When we share Him with others. You know? Kung kita magsihiskot pitong sa Ginoo, the more ta makaila kaniya may gala. You know? That's the beauty of sharing. No? We give and we are also refilled. Right? Lastly, we know God through events in life. No? Sa mga panghitabo sa kinabuhi mga gala. Daghan mga panghitabo nga wadam ha, mga surprise sa mga gala. Okay? Mga hagit sa kinabuhi, apan diha ta makaila sa Ginoo. Kaya naman, iyatang ginabansay-bansay, no? Iyatang gina-train mga gala. And so, I learned to know God more when in tears. Panahon nga ako makahilak
O panahon nga ako nakakita sa iyong panalangin, nga damha, mga higala. Na ilhan akong Ginoo, mga higala. Through life events, mga higala. So, how does God act? Unsay mga pamaagi sa Ginoo? Kung tinuod man nga ang Ginoo nagalihok pinaagi sa mga panghitabo, pinaagi sa mga sitwasyon or circumstances sa kinabuhi, unsang iyang mga pamaagi. Now, let me share this personal experience. No? Ako gining kasinatian, may gala, sa Ginoo. Okay? Sa unsang paaging Ginoo naga himo sa kabubuton sa akong kinabuhi o bisan pa sa kinabuhi sa ibang tao. Okay? Now remember, God always act for your good. Okay? Tingali may gala, ang uban ka nato, dili makatuon eh. Tingali ikaw mingon nga, sa uban siguro, pastor, sa ako, wala man, di man tinuod. Kanunay man malas akong kinabuhi. My friends, believe. No? Tuo lang gihapon may gala that in the long run, you will find God was there always working out His will for you. Kaya Ginoo, dili irresponsable nga gipakatao kanya sa kalibutan nga wa siya tuyo alang sa imong kinabuhi. Okay? Usahay di ta kasabot sa mga pamaagi sa Ginoo. But remember, all things work together for good. No? When God acts, kung ang Ginoo magalihok, magabuhat, timan alang gina sa kaayuhan sa tao. Wa siya daw tang gala. Okay? Take note. Siya naghimo kanimo kanako, pusa doon na siya katuyuan kanako kanimo, og ang iyang ginahimo is always for our good. Take note. Second, God acts also in mysterious or even phenomenal ways. No? Now, what is a phenomenon? No? O saan ka term sa science? No? Kaya itong mga panghitabo nga, wag expect, wag damha, or dili ma-explain. Right? Munang phenomenal. Or we say, mysterious. Now, sa akong kasinatian, may gala, ang Ginoo nagalihok, nagahimo sa iyong kabuton, pinagi sa dili masabot, usahay nga pamaagi. Okay? Usahay, makuratan na lang ka, masurpresa ka. Ang ginadahom nimo kini, apan ang miabot, lahi, may gala. See? That's how phenomenal God's way is sometimes. Okay? May gala, God knows what's best. And one thing that's interesting about God is that He surprises us by being what? Mysterious in His ways. Di na matugkad ang pamaagi sa Ginoo, may gala. So sa mga di ito matugkad ang iyang pagka-Diyos. See? Kaya kung ato matugkad ang pamaagi, mahimo ng pattern, di na magsalig kaniya. Sama po nga, kung ato siya masabtan sa kinatibukan sa iyang pagka-Diyos, di na siya ma-Diyos, may gala. So there's still a part about God na di na ito matuhog, di matugkad, mga higala. Okay? Third, kini mga higala. No? God also acts in one's life silently. No, kinikson, kapilagid ko na wad ag paglaom nini. No? Kaya nga naman, usay galinga sa taba, Ginoo tubag ako. Ginoo ihatag ka na ako. Nya, murag wa epek. Lintan man ko sigod na yali. Or tingali, wa na'y plano Ginoo ka na ako. No, believe me, my friends, no? Kaagin ako na, no? Uban tingali, mingon mga bagtik na kaayo ko or di na ko madutlan sa kini mga ani nga mga pagmahay, naagya pun ko may gala, no? But I believe sa akong pag-alingasa, sa akong pagkamadali-dalion, ang Ginoo hilom lang, but He is still working silently. Silently. Doon sa post sa Facebook, no? Nabasa na ko, masama ko sa usa ka magtutudlo, no? Panahon sa test or examination, hilom ang teacher. Right? So yung anak pong Ginoo, no? Panahon sa mga testings, sa mga pagsulay, no? Ang Ginoo hilom, apan naara sa katanaw, may gala, no? God works silently. So do you know God, my friends? You should know. Daghang panahon siya gapakahilom, apan siya gatrabaho gyapon, gahimo gyapon sa kabubuton. Ikaapat, God acts in your life based on His plan. Now, akong subliyon, may gala, no? Ang Dios dili irresponsable nga iya kang gitugutan mataw ni kalibutan nga wa siya tuyo o wa siya mission alang kanimo. So doon na siya plano. So when He performs something, it's always based on a plan. Okay? Dili siya kining kalandrakas, dili siya kanang haphazard, no? Kung siya maabot sa uno, tawag na spontaneous, tukar-tukar, kung siya maabot sa uno na, buhat dayon, no? Nasa plano, may gala. Doon na siya pattern. Kung sa'yo di ito makita, may gala. Our lives may be like, what? Broken pieces of a puzzle. Murag, nagwatak-watak ng mga pieces sa kanang atong ginapasol-pasol ito, gina-assemble na to. But,
Sa dili madugay igsoon, sa atong paglingi, atong makita usa ka nindot nga hulagway na sa puzzle. You see? Because God has a plan. Okay? And if we think of timeline, yes, God has a timeline. Ikaw doon ay timeline sa imong career or sa imong mga pangandoy. But remember, God also has His own timeline. And His timeline knows no hurry nor delay. Ang iyang timeline, dili malangan o dili po magdali. It always strikes on time. Gani, sa Galatia 4, when the fullness of time has come. See? God always acts in the fullness of time, my friends. So kung ikaw nagapaabot sa dugay na, believe, tumuo ka na ang Diyos aduna pagyapoy plano alang kanimo. Otherwise, wa na karon. Nang matod pa sa ka-speaker, nandungan ako, unsa kuno ang pagkasayon nimo o pagkasiguro nga ikaw doon na pa'y mission sa kinabuhi. Simple lang, no? Anak ka, sinabati nimo. Or dre, kung makabati pa kag pitik-pitik, at least naapay mission nga imong buhaton. Wa pa naman ang imong mission. Otherwise, patay na ka. So, anak ka simple lang, kung pitik pa. At least, napakoy buhaton alang sa Ginoo, alang sa akong si katao. Okay? Next, God also works through people. Pinaagi sa tao usab ang Ginoo nagalihok, usahay dunay mga tao ipadala niya sa tunglalan nga makatabang kanato. O dunay mga tao nga mo connect nato sa mga opportunities. O dunay mga tao nga magsulay kanato, makapa-irritate kanato nga mo sukod sa atong pailog. Okay, may gala, no? So, kanunay na, no? Dunay mga tao nga taas atong tan-aw niya mo pay nang bully nato pananglitan, mo pay nakatraso nato. Say God also works through people. Ang dili ingon nga iyang ginahimo ang ubang tawo nga daotan nga pagsulay kanato kundi doon naging mga tao pud nga wala mitugyan sa Ginoo, so lahi pud nga espiritu gamit kinana, but still God will work out His way. See? Nabisan pa sa mga sirkumstansya o sa mga tao nga gamiton sa yawa ang Ginoo, kung kita dili mo biya niya iya gyapon himuon o i-thwart, no, nga mabali ang kalihukan, may gala. See? God is so intelligent, may gala, no? Do you know whom you believe, my friends? Ikaw no. God also works through circumstances, no? Sa mga circumstances sa kinabuhi, mga kapitos or mga kadagaya, ang Ginoo nagalihok, naga-fulfill, nagatuman sa iyang katuyuan alang kanimo, may gala. So God arranges people and circumstances to work out His will, no? Iyang gina-arrange ang mga tao o mga circumstansya nga alang sa imong pabor, may gala. Again, tingali, di pa nimo makita na, no? Di mo na tinuod, pastor. Sa imo tingali na, well, again, subliyon ako, no? Tingali uban kaninyo katuo nga bagtik na kay ko, no? Sa akong pangidaron o tong kipastor ko nga di ko madutlan anang ginabati nimo karon nga discourage ka. No, my friends, no? Tao sab ko. Apan in the end nakita na ko nga God is an expert in what? Arranging people and circumstances to work out His will. Last, how does God act? God acts on time. Okay? So, ang Ginoo sa ako nagisulti kaganiya, dili gyud malangan. Dili pa mag-una. He always acts on time. Okay? When the fullness of time has come, God sent forth His Son. See? Sa ato pagsun, sa sakto nga panahon, gipadala sa Ginoo ang iyang anak. Itong panahon na, ang mga tao gipangkapoy na sa pamaagi sa gobyerno. Gipangkapoy na sila sa ilang pagsimba. Bus ang Ginoo mianhi aron tagaan og bag-ong meaning ang ilang pagka-Diyos nun. Tagaan og bag-ong meaning ang ilang mga paglaom. See? God's clock starts on time. Yes, niya ay usa ka sinuwat igsoon. Ang author ani, iyang pangalan si Ellen White, no? Sa libro Prophets and Kings, no? Muning yun niya, no? In the annals of human history, the growth of nations, the rise and fall of empires, appear as if dependent on the will and prowess of man. The shaping of events seems, to a great degree, to be determined by his power, ambition, or caprice. Masa na igsoon, no? O akong i-paraphrase. In summary, sa kasaysayan kuno sa tao, ang pag-uswag sa mga kanasuran, ang pagsaka o paghagba sa mga kanasuran o mga empires, mga gingharian, mura gadepende lang sa kabubuton o sa gahom sa tao. Ang paghulma sa mga panghitabo, murag nagadepende sa iyang gahom, sa iyang ambisyon o sa iyang kining iyang kagustuhan, may gala. Panay sumpay, may gala. Apan sa pulong sa Dios, murag ang kortina gibuksan o ato makita nga labaw ka nato, luyo ka nato,
adunay nagalihok nga unsa man. Usa ka gahom gikan sa labawng makagagahom. Silently, sa hilom, patiently, working out the counsels of His own will. Igsoon, ang Ginoo luyo gyapon. Nag-operate gyapon siya luyo sa kasaysayan. God still is involved in the affairs of men and nations. Sa mga kalihukan, sa mga kanasuran, sa mga kalihukan sa katahon, may gala. Naagya po ng kamot sa Ginoo. Di lang makita, may gala. But naagya po siya. Gani sa pagpili sa atong mga pangulo, o ang pag-depose, pagtangtang sa mga nahimong abusive nga regimes, no? Ang Ginoo naagya po. What an assurance, Miguel. No? Do you really know whom you believe? That's why, ako ning gidalang hununa ka ninyo. No? Aron sa atong pag-celebrate sa Pasko, Miguel, atong hununaan, ang Ginoo gamhanan gayud, og siya nasayod unsay buhaton. Busa, Christmas, again, is not about us. It's about God. Christmas is not about food, about fun, about tours, about gifts, or expecting gifts. Ang matuod igsoon ng Christmas is about Jesus Christ. Busa, hinaot na ikaw doon na po'y Christmas gift alang sa Ginoo. Na yung tingin ka, wag kay kahadalit, pastor. No? Sa akong kapobrehon. I remember a poem. Matud pa, what shall I give him, poor as I am? If I were a shepherd, I would give him a lamb. If I were a wise man, I will do my part. But what shall I give him? Nasyara po nito sa Pangutana. I will give him my heart. Igala, mo ka na pinakadako nga atong Christmas gifts Ginoo. No? Give him our hearts. Igala. Okay? Yes, do you really know what you believe? Ikaw ba ginasayod sa imong gituhan? Or do you really know whom you believe? Ikaw ba ginakaila sa imong ginatuhan? Ano ay pasalig may gana? No? Last text, no? Kita makalaom ni ini nga siya nga misugod sa paghimo o maayo kanimo, iyan ang pagahumanon hangtod sa pagbalik ni Hesukristo. Higala, kung ang imong kinabuhi karon, gubot kaayo, imong kinabuhi tingali way klaro, way direksyon, o ikaw just a step away sa paghikog may gala o sa pagka-discouraged. Ang Ginoo nga mo'y nagsugod sa paghimog maayo diha sa imong kinabuhi, iya ka ng pagatiwason hangtod sa imong pagbalik. Busa ayaw pag-surrender may gala. And always think of Christmas by giving your heart to Jesus Christ, our wonderful Savior.
mga kapaglaom, you're still watching Tuburan sa Paglaum, and the title of our episode is The Reason of the Season. And it's very wonderful to hear Pastor Adil a while ago emphasizing how necessary it is that we know Jesus and we have Him in our lives, it's a very big impact and it makes all the difference when we have Jesus in our lives. No, mga kapaglaom, however, there is one counterfeit also that the enemy is trying to push diri sa ato ang kalibutan nga instead of atong mga attention to kay Kristo na naman hinua sa iyaha. And you know him, you know this person, his name is Santa Claus. And bisag mga bata, kailagyod kung kinsa si Santa Claus. And we'll be giving you fast facts about this. Okay, so fast fact number 1 about Santa Claus. Man gyud ni siya nagsugod. First, in 1800s, 1820s to 1840s, malls began to feature a life-size model of a Santa Claus just to attract children. Kaya kung makita man gud sa mga bata nga naay murag dalded to, then naka-red and then bearded, they become attracted to this person. Kinsa man ni, who's this? And then children, of course, naay parents na kauban, muuban gyud pud, musulod si mama di adto sulod sa mall. And this eventually made more parents to buy more things, and it's actually a commercial propaganda. So that's why we have Santa Claus in most of sa ato ang mga mall. Second, fast fact nato, Santa Claus actually is an evolved image of a bishop in the 1200s to the 1500s nga magdala siya og mga gifts sa mga bata. Now, however, today sa atong kalibutan karon, ang mga bata excited sila sa gifts na dala, sa material gifts na dala ni Santa Claus. And I would like to ask the parents listening right now, kabalo ba ang atong mga kabataan unsa pod nga mga gifts ang dala ni Hesukristo para sa ilahang mga kinabuhi? And then last fact nato diri, 1934, this Christmas song, Santa Claus is Coming to Town, has been immortalized, and up until today, children are singing it, and ay lyrics dira nga, He sees you when you're sleeping, He knows when you're awake, He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. And this reward system, Pastor, I'd like to ask Pastor na karon, this reward system sa mga bata, I think it's more geared towards what Santa Claus would give rather than what Jesus would be able to give for them. Yeah. You know, Satan is an expert in counterfeits. No? Kung doon ay kamatuoran, doon na po siya i-introduce, nga murag tinuod po. Gali. Nga sa ato murag innocent lang. So, muna ay atong bantayan na may gala, no? Kay, kung doon ay maayong butang, doon na po murag maayo. Di po entirely dautan. Kay mga hatang po gifts. Gali. So, it's very important to our parents to check up on things, especially on social media. Pastor, mao man gyud ni ang perminti makita sa mga bata. So, Pastor, I have here questions, and I would like to encourage atong mga kapaglaom there on Facebook or on YouTube. Please do comment your questions mahitungod aning atong discussion. My first question here, Pastor, is that we all know nga we have to know Jesus. But Pastor, there's this character of God manggod nga murag na impress sa masses, sa public. That's why we do not even try to get to know Him. For example, He's tyrant, He's strict, He's a punisher, pag makasala ka, harsh. Na murag prejudice sa dayon ta sa notion na we have to know Him. Again, that's also part of Satan's device. No? Part po na sa strategy sa Yawa to misrepresent God. You see? Kung man ang ginapakita ka noon ang Ginoo, stricto kayo, sige pamantay sa iyo, masayip ka, paka diretso. That's why Jesus came. No? One of the reasons why Jesus came, of course, aside from redeeming us from death, is to truly represent His Father's character. Okay?
Muna, samtang niyas Jesus diri, no, gapang-ayos sa masakiton, ga istorya sa mga bata, gapakaon sa mga gutom, gipang abo niya itong mga gipanuwayan. Okay? I mean, mga panuway, gikan sa gipang panuwayan. So these are actually acts of God the Father, you know. So muna may gala, no? Satan, again, always wants to misrepresent God. Aron ang tao mahadlok, kanya, di tayo makig-relate sa Ginoo. And once we don't have a relationship with Jesus, na bugto na gila itong connection niya, diyan na pamusugod ang atong path to perdition. So, muna atong bantayan na may gala, no? God can be known. That's why I was presenting about God can be known. Yes. Right? Katong part, Pastor, nga, we can know Him. And then the approach, Pastor, of how God made Himself nga more approachable through Jesus' birth. And I did not also mention, no? Sa pa na mga kapaglaom is we can know God even looking at the beauty of nature. The second book. Yeah, looking at nature. Okay? Again, ang nature ga-reveal sa character sa Ginoo. Nga ana siya ka-beautiful, ana siya ka-caring. You know, nature cares for man. But, sa ginapot sa yawa, magpadala sa bagyo, baha, siya ana ka bulabugero ang yawa, may gala. Okay? Muna siya. Yes, Pastor. It's important nga. I think, Pastor, you're trying to, ako na lang i-emphasize, if I was a parent, dalon ang anak sa nature this holiday season since wala sila klase. Maayo. Hawa? At tumarapit ito sa talakag. Pwede. Or doon natin mga artificial nature, no? Nature parks, like kining dahilayan. Oo. O kinapit sa kining sa Eco-village. Eco village. Oo. Pero lagi na natural may gala. At least na-substitute, no? Lagi. But ang nature speaks about God, no? You look at the beautiful sunset, sunrise. Kinang sunrise siya sa ako, it's really a symbol of new life, eh. Hope. Or look at the green mountains, you know? Ito mga, wow, fresh kayo. So, these are, even the rainbow, right? It's a reminder of God's promise that never again will He destroy the earth with a flood. See? So, muna igala, nature speaks about God. That's what we call general revelation. God reveals Himself, no? Apan ang tao, distorted ang utok, munang God sent another kind of revelation. His Son and His Word. Okay? Manigdog ang special revelation. And I think, Pastor, nga, it's giving me, siguro sa among family, we can do that. Instead of, buying this and that, we can go somewhere outside, just as a family. Tapos we can prepare a simple meal and just spend the day together looking at trees, a simple things, talking with your family. O gulay, dala na yung cellphone. O walay wifi. Bawal ang mag-data. Kana good po bitaw, Pastor. That's one thing also. Nga, even if you're together inside your homes, pero naka-cellphone tanan, goy, maragdagang guilty. Gatapad mo, pero waiting ugay. Oo. Ako it happens in my home. Akong nabalakang gani. Ako mismo, biktima po gana, no? Tapad mismo ko sa pero kada sa like agenda. Like istorya. Now, Pastor, if there's somebody listening today who wants to know Jesus ba, who wants to try out on knowing Him, unsa nga character ang gusto nimo i-introduce sa iyaha? Like kung first baby steps pa niya nga mailan ang Ginoo. Ang friendliness ni Jesus. Okay? Ang pagkamahigalaon ni Jesus Christ. Okay? That attracts, you know? Then gusto pa na akong makita niya ang beauty ni Jesus. I mean, not physical, but kanang beauty of character ba? Tender loving siya, kining caring siya. Mana siya kung gusto mapailaila sa akong friend, gawa kaila ka Jesus. If I have a Buddhist friend, for example, okay? So, wala na Jesus Christ na who is involved in your life. Wala mo sa nakita. You do not recognize Him, you do not feel Him, but actually He was there all the time. So, wala kang pala siya. Di ba he would talk to women, na inani ang mga background, inani na cultural nga mga barriers, but then dili ma-held back si Jesus anang mga cultural barriers. Yeah, because He was very flexible and He was culture sensitive. That's one thing about Jesus, no? Munang dili siya makabikil ba? Kita, we have so much to learn about culture, right? As Jesus Christ, you know, He was very flexible. You know, basically, dynamic. That's also my area. My major is intercultural studies. No? One thing is that we simply have to be culture sensitive, and that di na kinala nga makailawi ko sa kultura, but just be culture sensitive. No? Magmasid-masid, then sacrifice your preferences for the sake of other people's culture. You know. Now, Pastor, you mentioned about
dili nato makita si Jesus. Now, this holiday season, mas makita nato ang pagka-materialistic sa kalibutan. Now, how will we calibrate ourselves nga, though dili nato makita si Jesus, He's still real, very real in our lives. Again, when we remember that Christmas is about Jesus Christ, that's one, no? Make Him real in our lives. No? Kaya mula gina sa atong fun and frolic or food, pato na, tulo, fun, frolic, food, malintang gisa. No? But if we always remember Jesus, no? That Christmas is about Jesus Christ, no? Di kita mawala sa passing. Okay? So how do we remember Jesus? Ining panahon na, then have the attitude of Jesus, the attitude of giving, the attitude of forgiveness, the attitude of kining goodwill, no? Kanang may kag panghinaot sa tao ba, di nga ay mahintag mabangga ni sila, may ni say, muna yung attitude nga atong kuan sa Christmas, no? Giving, even sacrifice, you know? Kasi Jesus was very sacrificing. Sacrifice my preferences in favor of somebody else, no? Yes. Unta na ako ikaw, you know, I always say this sa akong mga future pastors when I was still teaching in NVC. Na at the start of the day, natin agenda ato, no? If you're really organized yan, natin lista, Yes. di ba? Checklist. Ato ko dre, makikita ako ani, write a letter. But you know, it happens many times ako, no? When I go out already, na ako'y mamit yung mga tao nga kinahanglan sa akong presensya, maybe sa akong listening ear, then I remember, this is somebody's agenda. So kinsay palabin ako, ang akong agenda iya. Diyan makita yung pagka self-sacrificing. Ay hiklin mo, kung di man lang urgent, okay, ako ati mo na eh. Okay? Ay taong pahatod din mga sa plano, hatod na ko ni. Okay? Yan ang agenda. Yan Out ang of agenda. your comfort zones, Yeah, out that's it. of your... Muna ginawa nga, going out of your way. Ang mga batanon, kusugay magamit na, go out of your way. But, you know, do you really do that, my friends? No? Meeting people's own agenda. Or, yeah. And mga kapaglaom, mga Christian or Seventh-day Adventist or kita karon, if we will be able to practice that today, that will be a solid testimony that Jesus indeed is real, especially to those who haven't met Him or known Him yet. Now mga kapaglaom, we have a special feature. Please watch this. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Oh, faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together, leave the faith allow. Hang a shining star upon the highest bough. Have yourself a merry little Christmas. Have yourself a merry little Christmas.
Daghang salamat. Makuto sila ang mga kabataan sa atong kaubanan din sa SPUC, no? Mga pastors, ilang ginikanan. Ang tawag sila is Spook Kids. O mga college itong uban na to. No? So, nindot ang lawit mga no? Have yourself a merry little Christmas. Doon ay pangutana din siya, no? Angay ba ta maghimog mga Christmas tree. Ato na nang gitubag niya itong milabay nga episode na to, no? Nga si Ellen White mismo, nagtambag gani, na? Kung may doon na tayo Christmas tree sa atong simbahan, di nato ibutang ang atong mga gifts. Offerings. Cash gifts para sa buhat sa Ginoo. Dili ka to siguro mga colorful nga mga palamuti. Sa manay no? By the way, ako din itimbaya ang akong estudyante, si Jack Driel, nga nagtudlo dia sa Western Mindanao Adventist Academy. Uban pa na akong mga estudyante sa Mountain View College nga nakaroon nga serve as pastors. No? And, Sian? Yes, and mga kapaglaom, next week, Pastor, unsa mo po datong hisgutan diri sa Tuburan? Year ender. Something about how to end the year gracefully. Usahay, mag-end tag year nga, daghang tamang kaligot-got, daghang bitterness. How to end the year gracefully. Ayun, that's very exciting, Pastor, and we will learn steps on how we will forgive, especially kay dahil mga habits na nato nga musulod sa bagong tuig nga bugat ang kasing-kasing. And mga kapaglaom, bisan unsa man ang imong sitwasyon karon, bisan unsa ka ngit-ngit imong nakita, bisan unsa ka nilad ang imong ginabati, ayaw pagkabalaka, ayaw kawadi og tubong nga mabuhi kay adunay tuburan sa paglaom. Nakasala ako, mida